higala. Niya ang sumpay ning atong sugilanon. Mahal kong kaaway. Just play them two bars of stardust. Sir Ian, anianay mo pa ni hapon, sir. Oh, okay ra ka din, sir. Ay, hala, napuno naman ng basurahan sa inumot ko mga papel, sir. May mo bagdi ka maghilabot. Ibutan na akong bagaw niya. Oh, sir. Labad ang sir. Oo, lapad. Wisit ng bihana. At agad kong problema. Kaayong tukon, oy. Kinsay mong tukon, Ian. Ha? Tumaga ko. Kinsay imong tukon. Wa, boy. Unsay nabati nimo, Binoy? Kuan, sir. Doon na siya tukon, sir. Panuway. Ayaw naggandig panuway si Binoy. Bitaw, sir. Sir Ian. Loin na ba kung naong ang panuway ingon akong lula? Hilom na. Gusto na, Ian. Kano sa ka maseryosos kinabuhi, ha? Nagtuo kang bata lagi hapon ka. Papa, labad lang akong Okay sa may dili maglabad ang nga giuna man nimong inom. Nahibaw yung kang doon na kay trabahoon. Makalabad sa unang asawa mo. Oh, kano sa alik sa may mong kontrahan? Tungkol kay... Tungkol kayo sa, ha? Kay gihatagan kanyang trabahoon. Kay gusto siya nga masalbar ang butik sa imong inahan. Mao ba na ang gusto mong mahitabo? Gusto lang kang magbanda-banda? Unya mo sunod sa kong katigayunan kung mamatayan ako? Sir, magawason ako, ha? Seryoso naman mo, oy. Alis ako diri, oy. Kung mamatay na ko, unsa may buhato ni mos kumpanya kung dili mo tunan kung unsaon sa pagpadagan, ha? Unsa man? Gusto kang hatagan ng tiga og kwarta? Unya, sa halik sa akong bilan sa tanan akong negosyo? Kada ko binuang ko na ba? Dili na binuang iyan. Mao ginang mahitabo. Kung dili nimo seryosohon ang pagpadagan sa butik. Huna-huna. Dili lang butik ang akong negosyo iyan. May mga building tang gipabangan. May construction firm ta nga angay nimong dadon. Kung makapasar ka lang sa pagpadagan sa butik sa imong inahan. Ayaw kong pugsa sa pagbilin ining tanan sa imong ina-ina iyan. Kaya kung mahitabo ka na, ikaw ang mahimong makaluloy. Timan ka na iyan. Wisit. Binoy. Uy, Ma'am Beautiful. May sugo ka, ma'am. Wa man. May gawas pa siyan? Wa, ma'am. Ang gilabhan ni siya nga amahan ganiha, oy. Malasa lagi. Nya, nga nang may katawa mang ka, Binoy? Mura kong naluoy ba nga nahimuot po sa akong siriyan, ma'am. Kaya nga naman, unsam di kibuhat sa kanahan. Unsa pa, daghan kaya ko gilabay nga papel kuno mo tog mama mo, oy. Ha? Grabe lagi daghan na sa kinumot nga papel sa studio, ma'am. Kaya nga naman? Nagtuon man ang imong anak-anak. Unya, wa tingali magkauyon siyang gitunaan. Maong, sige, komot sa papel. Unsa? Makalagot. Sa umilo ko paghimog proposal o project plano, Visit. Si Lira. Ay, salamat. Hello, Lira. Doon sa man ka. Wala ka manawaga. Mayo ka nanawaga. Nabangi ko, be. Sure, saan sa man? Sa paghimog report, ugma. Para sa bruha kong inaina. Nga nagdili naman ka magkatabang ni Tita Agnes. Ha? Oh, si Tita Agnes to, no? Sige. Manawag kong Tita Agnes. Okay, muwan ako ha. Mas mayo ba? Di ako sa studio. Laos Andre.
Uy, Miss Lira, ikaw na? Oo, ako. Nga namisiga man ang mata ni mo, Binoy, may problema ka? Nga nang niamang kalariyang, gabi naman. Tabangan ako si Ian siyang problema. Dili mahimo. Alexa? Dili mahimong tugawon nimo si Ian sa iyang trabaho karon. Hey! Hangtod ba din silang bay, imo sige pa trabaho? Nalimot ka kung kinsa siya? Ako malimot oy. Anak siya sa kumbana. O kay anak man siya sa kumbana, anak-anak na sabna na ako siya. Og busa, makalakaw ka na. Ayaw siya sa muka. Hoy! Tingali nalimot ka. Wa pa ba ka makabayad sa mong saan ako? Daoroy, tabla na ta. Inyo bitong gihaso lang akong ginikanan. Mo nang gipabayad alang mo. Sige na, lakaw na. Di ko malakaw. Binoy, palaktan na siya. Oh, Miss Lariang, alakaw na lang. Ayaw na lang pagsamok-samok din ni Miss Lariang. Excuse me? Wa ko magsamok-samok, no? Gusto lang akong tabangan si Ian sing gibuhat. Dili kay mahimong tabangan nimo siya. Iyan ang trabaho. Kinahanglan gikan siyang utok ang iyang himuong report. Busa, lakaw na. Dili ko. Lakaw na, Lira. Tito. Hi, Tito. Tito, ako rin magkita ng pagkaon si Ian. Kay nabisi man. Nakapatid ka si sulti sa kong asawa. Dili mahimong disturbuhon si Ian kay nagtrabaho siya. Og urgent ang iyang gibuhat. Pero... Lakaw na, Lira. Unsa man kita imong vision iyan? Anak ka di magsugod. Vision? Vision. For example, fashion with long-term value. Napara sa uwi dito eh. Di ko may nakulin niya. Okay, ayaw ka bala ka. Tabangan ta ka. Pero, ayaw lang pagsabak. Ah, yes. Yes, ita. O, salamat kayo. Hindi lang ang ibutang sa imong hunahuna iyan. Kung dili ka gustong maadto sa imong ina-ina ang tanan ninyong katigayunan, kinahanglan mo trabaho ka. Di bangkong naman hinaning kinabuhi aoy. Duha naman hinuming naglabad ang os pagtuon aning negosyo ha. Mao din ni ang mga pamaagi ning negosyo sa mga sinina. Sus! Hayahay pa mang nanindag saging ini. Ako ra magtutunlan ang magsakit sa pagsigig-singkit. Pero, sawa naman kong dato. Antoso na lang din ako. Kanindot ini mga sininaaw eh. Pero, kinahanglang magmugna kung akong kaugalingong design. Kinsa na? Daan pa ko. Nagbata ka pa? Wa pa ko makatug, uy. Nga napinauna sa mahitabo ugma. Unsa man ako ang isubmit ni iyan na proposal, ha? Kuhaan eh. Unya, igna siya nga imo pang tunan. Kung mula ka na siya, i-screenshot ang tanang bisubmit niya o gisin nga rin ako. Okay. Human akong tanaw, ako kang sindan sa akong desisyon nga mahimo na nimong i-desisyon sa tubangan iyan. Uy, Ma'am Beautiful, nag-jogging din ay ka, ma'am. Jagi ka pa nagsanoy. Para kusgan kung makakitag sukmagay. Uy, musukol kag sukmagay ni Sir Ian, ma'am. Oh, kung mapiki sukol yun. Akapilan pa na akong pinaakay. Uy, Alexa, sweetheart. Si Binoy na ang mo-drive ni mo, ha? Kaya doon ako yung meeting atinan sa warehouse. Okay. Binoy, ang pingin ko asawa, ayaw ka bala ka, Sir Ed. Way garas, bisan gamay si ma'am, inigpauli. Alexa, muna na ko. Oh, wala na kiss. So, nanoon, save that na. Sabak Binoy, uy. Pa na mauso na mo, uy.
Pagkati na lang unya. Mga 7 ta mga kao. Wala ka lain. Wa ko na mauso nila ni Sir Ed ang kiss. Kulain po doy. Binoy? Tana, manglakaw na ta. Wow! Say wow. Wow na lang kaadlaw ang akong pagpakabuhi. Pinoy, Ay, andam na ba to? Sir Ian. Gwapuha ko ni mo, sir. Hanggang. Mura si Aldin. Si Ma'am Beautiful. Mura sa po si Catherine. Asang guwing, oy. Sa butik. Og ang puting auto nga akong sakyan. Og ikaw ang drive, ha? Pero ang puting auto man sa panggamito ni Ma'am Beautiful. Nya, ako sa mo drive. Napagdungan na lang mo, oy. Ah, Okay. Dali na anak. usa anak? Ikaw, good. Anak magkasa kong bana. Hindi mo nga anak na sabta ka. Dali na anak. Maana ka karong hagkanta ka. Ayaw taon, sir, oy. Dako lang sa, sir. Just play them two bars of stardust. Dali na anak. Usa anak? Ikaw, good. Anak magkasa kong bana. Hindi mo nga anak na sabta ka. Dali na anak. Maana ka karong hagkanta ka. Ayaw taon, sir, oy. Dako lang sa, sir. Na, ay yun ko binasto si Ian. Kay ako nang ikaduha ni mong inahan baya. Kaluod yun yung pamation, eh. Dali, dali. Ay! Binoy! Binoy! Gunit na siya! Binoy! Kinuwalan na! Sir, ito pinutong, sir, oy. Oh, balik dali. Maldita ka na. Imo pa kong bugal-bugalan? Hoy! Oh. Nga nung una magkagsakay sa auto, ha? Ops. Kalma lang, good sir, oy. Ayaw padaos ko na, good sir. Kay, builder, bigyan na maglago. Masagday ko, Binoy. Patagmong tinibayan na. Ay, sukli lang pinagi sa baabang imong inaina, sir. Ayaw lang yung tao manggakos ka, manghaw ka. Kina makatilaw yung ka sa kasuko sa imong amahanana, sir. Ah, ayaw ko kaduka, oy. Awa man sa takahadlo ka, good. Pero gisultihan ta lang ka sa posibleng mahitabo nimo. At yung kaskalsada po nita, sir. Ang samin ta ini? Sige pa ta ini. Nalate na tagbayo oh. Daghan matagbuhaton ng taran iyan. Liyog na. Kayo yung pangagta na inibayan na, eh. Baga yung now. Ay, dali na lang, good sir, oy. Para mahapsay na mo. May pumukol sa pipit sa sanga sa isang kahoy. At nahagip ng bato ang Mahimo ba tapak mo hilom ng ka? munti. Ako? Ano sa diya? Ganun nga sige medyo kagpaningka. Tukan mo sa tagubag-ubag anang imuhang sige paningka. Uy, sige kagpangisog. Di Paningka ba, na ko. Binoy? Oo, Oo, kato din. Sa dito. Magi naman beautiful. Di yun maayo nga mas stress ka karon. Tingin na ba sila, no? Nga stress is a killer. Busa, kalma lang, sir. Madami ni kalma. Nga hilason man akong kadungan og sakay. Hoy, Ian. Mabayot niya ka ng baba ni mo do. Ay, Ang ayaw- mabayot bitaw kung nagkanta ka. Ayaw lagi na, sir. Isumpot lagi ka papa ni mo. Oh, madupla yung silit ni mo. Kay magpahaba man gid ko sa imong amahan. Ako siyang inon nga bastos kang pagkaanak. Kaswerte sa kaha ni mo, no? Kung mahagkanta ka, no? Uy, ay kabala ka day. Hindi ka type. Huh? Di sa may tabang magpakiss ko ni mo, oy. Kay labaw ng tili, taka-type. Ma'am Beautiful, Mm. Sir Ian. Ayaw lang gud mo pagbugno di hasloyo, ha? Excuse me. Naluod ka, no? Kung mutubay ko sa akong anak. Pwede ba mong hilom na lang ka? Init na yung dunggan ko. Ah, ablihin lang ang bintana, sir. Alba, mabugnawan ang imong dunggan. Misugod na bayag sakay nga kung kabuhi ninyong duha, ha? Ayaw ka bala ka, Binoy. Muhilom na ko, aron magmalinawon na ning biyahiya. Ay, salamat. Doon na lang kita sa figura, Bruti.
Kayo naging luok kong bayana. Ano bang isapot ka man? Oy, Agnes, niyada ka sa akong opisina? Ako nang kianda bang imong report o proposal. Ah, ha? Pero, kinahanglang imo ning angkunon nga imo gid ha. Oo. Oh, tita. Pero, tita, nganong gitabangan ko nimo? Tungod kay, huwasab ko makauyo nga batan-on ang ipangasawa ni Papa nimo. Ha? Pero, ato ra kining sekreto ha, nga gitabangan ta ka. Aw, wala problema, tita. Well, kinahanglang maanda mo ng daan ang imong kaugalingon sa umaabot nga kupat sa katigayunan iyan. Ha? Nahibaw ko nga dili kugma ang rason sa kaminyuon sa imong amahan ug ni anang Alexa. Tita. Imposible nga mahigugma ang sama kang Alexa sa imong amahan. Dili ba? Batanon ra kaayo siya. Usto ka na, tita. Klaro kayo nga katigayunan lang ni Papa ang iyang giapas. O kana ang ayaw yung tukuti iyan. Sige, mugawas na ko. Kaya doon na pa may meeting si Alexa. Tita, ayaw na siyang tabangi, ha? Dili mahimo. Kung siya dili mahimo. Ang imong amahan ang nagsugo ka na ako nga tudluan ang imong ina-ina sa pagpadagan sa butik. Busa kinahangang tudluan ko siya sa hustong pamaagi iyan. Tita, ayaw. Inalang mapalpak na siya. Oh no, ayaw ka pala ka. Dako ang akong pagtuo nga way hibang kaagan sa negosyo kanang babayhana. Sige na, tunin na ang imong report. Yes, tita. Hello? Alexa, may kwarta ka diha? Bangag sa ilong. Ah, Unsaon naman sa nimong kwarta, Papa? ay unsaon pa, gastuhon. Ay naunsa man ni bata. Di ba misulti naman ko ninyo nga sa akong sweldo na kumuhatag ninyo, pa? Kadugay pa ato, uy. Aw, ingon ini na lang. Mangutang na lang ko. Unya, ikay bayan ha? Usa ka libo ray utanga pa, ha? Aw, babay. Naunsam nis Papa, uy. Mura man hinuon og nanarbaho ko sa kawas. Sigihan man hinuon ko pangayo kwarta. Ay, hinaot sa naman itaon ka, Dodoy. Imo mang hukukan ang anak nimo? O sa pagkakasuko gawa. Nasuko ko, klaro Daan anak. pa kung imong nahong suko Oh, kayo. klaro mo lang. Baya Sa ni mo magkaoy. luloy sab. Uy, kasaba Imutan pa na pa man nimo. ka. Gamay ra man kayo nga kung ipangayo niya. Gamay. Gamay lagi. Ginagmay lagi, pero kanunay man sad. Aw, di masab siya muhatag og dinagko. Aw, sa ginagmay lang una. Gawas pa. Ako masay nang ikagpagi. Nga madato siya. Ako ko'y nangitag iyang mabana. Aw, oo. Kay gibugawan man nimo siya. Oo, nanasab ka na. Oy, maya ang laway mo. Kahilas nimo. Alagi pangisog, aron di kay kutasan. Kalmalang gud, kalmalang. Dawata na lang, nga dato na yun ta. Ilom, oy. Uy! Sayo lagi ka. Di lang ko gustong mayaw-yawan na sabi mo. Sige na. Basahan na ng akong proposal o report niya. Nang dali man ka. Relax. Kibaw ka? Bisag unsaon pa ni magpamustura, no? Wag kay angay ning opisina. Kay tindira ka lag pinaypay nga saging. Kay bawsat ka? Hmm. Napasaging-saging lang tuod ang akong palikya. Pero, napahospital ko ang akong inahan sa diyang giatake siya siyang sakit. Kay nakatigom ko og dako. Ano lang ko patuhuan na, Alexa. Di ko ni mo mapasakay sa imong drama. Oh, narani mo gud kung dili ka mo tuos akong gisulti. Sige na, makagawas na ka. Basahon na ako report. Ako din basahon nga ako rang usa. Nakasabot ka? Busa, gawas na. Tsupe. Matupig ka karon. Sa pagtuon naman ako.
Pero, Oh, gawas na. Gawas. Nasubmit na din iyan, dihan nimo ang iyang report. Oo. O wag ko madahom naman kahon-ahon na siya ni ini iyang report. Sige, screenshot na. O ipadana ko. Okay. Ikaw na isabot sa batasan sa kong anak, ha? Okay ra, oy. Ligon pa man kong kwerda sa kasing-kasing ba? Madapat utong. Salamat nga nakasabot ka. Kinahanglan sabton siya. Huwag tunggod ni mong anak. Buhon. Sige, ako nang i-review ang report niyan. Sige. May meeting pa sa karon ni Ma'am Agnes. Mayo, kinahanglan makatunan nimo ang tanang pasikot-sikot sa butik, ha? Ayaw ka pala ka, Ed. May mga tips na sad si mama nako. Nakatrabaho man siya o pabrika sa panapton sa una. Mayo. Sige, manawag ko na magbalik para sa imong opinion sa report ni Ian. Bye. Bye. Hala, no? Murag siya, di na ako ba na? Murag siya akong boss. Mag-meeting na ba kita? Ay, oh ma'am, dali. Suod, Ma'am Agnes. sa may lain akong buhaton karon ha. Ay, kalaay ba his office eh. Hello, sir. Wow! Mauna ka na mong opisina? Oo, Pagbabay mo na kini. mao ni ang office ni mama. Wa nila usba. Oh, okay. Anya, kumusta naman maldita ni mong ina-ina? Aw. Migara. Kay labanan mo siyang papa. Mura na yung kinsa nga boss. Kayog yung itukmot sa karsada eh. Oh, itukmod. Oh, di pa na kumahadlok ni papa. Ako na siyang itukmot. Anya, unsa pa may buhaton ni mo karon? Tara, mag-inom ta sa atbang. Let's go. Tagsa ka butilya na ta kay mubalik pa ko sa office. Hain naman si Ian. Huwag naman mo palik. May kay ni anak ka. O saman, gimingaw ka na ko. Gawas. Ha? Gawas! Oh. Nakainom ka. Busa! Gawas! And ayan guys, nandun nga nato no ang part 3 no sa drama nga Mahal Kong Kaaway. So kudos dyan no sa mga nagpaabot ani nga drama Mahal Kong Kaaway. So I hope nga nalingaw mo guys no, duha lang to ka episodes ang atong na-upload karon. O ang atong buhaton karon, magbasa ta sa inyong mga comment. Ay what I comment guys sa atong part 2. O atong paningkamutan unya guys no, maka-upload ta sa part 12 sa Digong Kanto Boy, kay ubay-ubay na ra ba ang nagsubaybay ani no, 197 ang last view. Ang last na tong upload no, viewers 197 viewers. Guys, ayaw po niyo pong paminawon no ang atong mga daily dramas sama sa Handumanan, Soliran, What's the Style, Kung Ako Ang Pasultihon, di ba? Atong all-time favorite. Og anyway, aduna tayo dakong balita guys no sa from our source guys, RMN DYHP Cebu, tungod kay adunay
doon na po'y haligi guys no sa ilang sa mga dramang binisaya guys no. Dramaturgo sa DYHP ang nitaliwan sa laing kalibutan no sa katauhan ni Trifon Barilio Morales guys. Yes, kung tigpaminawan mo ani nga drama guys no, kung tigpaminawan mo sa atong drama ilabi na sa kun ako ang pasultiho no, kadungog mo sa iyang tingo guys kay siya gyud no ang mag-intro sa pasultihon kanang maingon og asap kita no, always say a prayer. July 21, 2025 nitaliwan siya guys no tungod sa heart problems, heart attack no, if I'm not wrong sa post ni Randy Padayaw Suson guys. O gani nagpost ni po no si Ate Priscilla Raganas. Munong dako gining kawalan siya guys no sa DYHP. Dakong kawalan sa DYHP guys since tigpiminawan manggudtan no sa ilang mga drama. Saon na lang ni guys no unti-unti yun no nga nangawa na ang mga haligi no sa dramang binisaya. No baguhay lang nawala puno si Kano Gilo del Mar tong last February. O karon si Trifon Morales. I hope nga kanang keep scope tawag ano kanang magmagliuno lang tana guys no sila Ate Prisa Laganas, Inday Bambina o Kuya Goliath no maligunon nga balampasan nila ning mga pagsuway nila guys no kay syempre kaubanan ba yung trabaho nila no o pilas la katuig nag-uban di ba munang mapiktuhan gyud pod sila ani guys kay kasamahan sa trabaho no for how many years o karon nawa na munang I hope magmalig-on sila guys no di sila paapikto kaayo kay saon na lang guys sama sa pagkawala no ni Anhing Gili Del Mar gabi ka epektado si Kuya Goliath guys no kay partner manggod ni sila sa mga shows nila barangayan shows o gani ganahan ko silang time din guys but ayun nga no life is so short mo nang pinhanglan magampingon jud ta guys no ilabi na jud sa atong mga health every now and then no nagitay regular nga check up sa atong mga doctors para kung ugaling natay mga hidden nga mga sakit no matambalan dayon siya no o ma-prevent dayon nato no? Or before maulahin na ang tanan. Guys, para sa daghan pang komentaryo anhita guys sa drama nga ayun anhita guys saman manita saman mga number daw ko sa Gcash cash out pila may cash out mga number ha mga number so kay nangayog number meaning mag cash out yun na pila may cash out pila basin dako po na kayo ha ano ba tagayan mo para lang ba layo pa basa daw masabtan ba akong agi 090553949116 guys abe man ako ang nag-work ganina nga camera ang luyo at ubangan man di ay nanunsa naman ni unsa naman ni guys sinsya no wala nabantayan
nabantayan ako guys, bin ako sa front, sa back camera ang nag-record, at naman ay sa front niya. Ang front man good guys, parehaan meron grabe ka blurred, di ba? Munang sige na, ato na lang ning ipadayon guys. Guys, this is from Pinoy Mystery Channel, bahagi ng Luzon. Lulubog, huwag panoorin kung mahina ang puso mo. Halaka oy, kadlok ba ni guys? So atong tan-awon guys, may kung unsang hitabuan no nga lulubog man kuno ang malaging bahagi ng Luzon hinon. Pero nahitabo na nakaron guys, gani nagdeklara na no og state of calamity ang Manila. Kay ni apaw na no ang Marikina River. Paminaw na to guys, be. Oh my gosh, everyone. Hindi ko talaga alam kung ano ang sasabihin. Binaha ng bagyong Bipak. Ang malaking swimming pool. Guys, this is very alarming no kay nahitabo na manggod siya og napukoy mga igsuon dito guys na og mga pag-umangkon sa Manila. Itong paminahon be. Kasama dito ang malalim na baha sa kalsada, matinding traffic at siksikan sa kalsada. Pangilan-ilan lang ang bumabiyahe, kaya pati ang Philippine Navy ay nag-ikot na rin para magbigay ng libreng pasahe. Guys, tungod ni sa bagyong kuano, duha ka bagyo guys nga nisulod sa PER. Matud ha? Ay wala, zero balance man. Oh. Guys, matod pa diri sa comment ni Edwin Basco, panahon na para magbalik loob sa ating makapangyarihan Diyos Ama. So ibot pa sabot niya guys nung ipawatig na siya nung magbalik loob na ang mga kalamidad sa kalibutan. Then from katarungan at katotohanan, hanggat ang pamahalaan at ang mga mamamayan ay hindi nagkakaisa at hindi nagpaplano kung paano malulutas ang paulit-ulit na pagbaha, ito ay magpapatuloy at baka lalo pang lumala dahil sa kawalan ng disiplina at corruption. So maupod na ang ihang pananaw guys no, kung dili magtulungan ang mga mamamayan at kapangyarihan, may kapangyarihan. Marami ang na-stranded dahil sa sama ng panahon. Yun iba, gutter deep lang naman ang lalim. May mga hanggang tuhod, pero meron din halos nagdag sa tubig at lumoy. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na may dahilan kung bakit bawat bagyo ay binabaha ang malalaking bahagi ng Luzon. So in your own opinion guys, unsa hinungdan nung anong binabaha dayon no ang malaking bahagi ng Luzon? Para sa ako tungod na siya no sa kawalan ng mga way tanong mga kahoy guys, og puro magud mga simento na diha oy. Syempre unsaon pag-absorb sa yuta no? O yuta sa tubig kung puro simento na lang, sementado. Nga na mga kanal puno pud sa mga basura. Munang sa pagbaha ron guys sa Manila no, sa Luzon area, itarya pang mga tao no ang mabasol ani tungod sa dili maayong gawi nato no sa kalikasan og maling pagtatapon ng basura.